Hadlo ka oy. Kalit man og kawa iya mong gi. Ikaw ba naglagot na pud ko nimo ba? Naglagot na. Ora ra baga kusog dinhi mo mudagan nga gambog-gambog lang gyud kay. Mura jud kong gipalagot. Imong gipainit akong ulo, ho? Tanawa na akong kinurbadahan, no? Kaya nimo na. Yang igagaw nagsusunod. Kay gusto mo awat ani magpatudlo, ayan na tudloy siya ha. Ay nagtudloy mong igagaw kung saon nimo pagkurbada. Kasag dayon imong igagaw dia nagsusunod. Yung mga parente nimo ayan na patudloy. Kuan sila maningkamot to silang makabalo. Oo. Maningkamot to silang makabalo. Oy. Dato, agoy na napod ning mga bus. Kinahanglan makauna ako nila ni unahan ko ni sila. Grabe kay das pag gusto mo padagan. Madlo ko na nila. Ay taxi. Oy. Agoy. Ikaw naglagot na pud ko nimo ha. Ikaw Almira ha ka. Lagot ko nimo, naglagot ko nimo ha. Ikaw maring Almira. Lagot ko nimo ha. Imo kong gikrusan ha. Wala ka kabalo, no? Wala jud ka kabalo ay pa siguro ni makabalo oh. Ay pa siguro ka magmatngon ba. Makapangutan lagi kasi mong pangalan ro kinsa ngalan nimo ha. Ay ako pa ulita oh. Ikaw ha. Wala agot mo nimo ba? Oo. Oo. Taro mo ba? Bantay mo kawat ka. Bantay. Agoy. Cool. Agoy. Cool. Ayaw cool. Sabag ka kulay. Oo ko. Kulbaan man tani mo koy. Ayaw anak koy. Ayaw anak koy. Kung di pa kuyawan cool. Ayaw anak cool. Tanawa ni baba ang speed. Ni baba ang speed kay patungas ning dalanan eh. Kita ninyo ha. Imo mga parinti ayo panudloy ha. Basta makita kay kag parinti ayo tudloy. Ayo tudloy nga. Ning anak ka warrior ha. Ayo panudlo ha. Tanawa wala na. Hawa na kayo ang dalan. Tungod nakahiring sila nga naa ka oh. Sus. Nako. Murag mangugat ka kunti ilog. Tinuklod kay para lang nga mo boil oh. Sige na oh. Natirada dia. Love. La. Yug. Mo patingog tag sirbato. Oy kamo ha. Kamo, dili mo magpatakataka kay ni Agi oh. Oy. Ano ko dako sa banga Ginoo ko. Ay. Si GB nabulasot. Ay. Yelo. Murag danghagon ra ba ning ilong ha ni gihapon. Nagliro-liro ang mata ha. Kaya nangita siyang deliberanan ha. Opya. Kurbada 120 ni. Wala man day. Si tintar man day ni. Agoy na napoy bas. Unahan ko ning basan eh. Kaya naglagot ra ko. Maglagot ko ba sa bus? Maglagot ko. Opya. Agoy. Pangag. Hello. Break. Break itulay siba to. Ana ba? Piya. Break tili. Ini maayo diri nga lugar. Kinahanglan ka maghinay diri. Delikado ning lugar. Uy. Agoy na ituro. Musungag-sungag nga turo. Nganong nigsugat man taong kan turo ha ka. Hala kadaghan nila nagdinya.
Kanan yung naglinya. Naglagot ko ninyo ba? Kaya itong pang di kanina ay. Tumbangag? Ha? Tumbangag? Oo. Mugani. Ahak. Sakit kong lubot oy. Sakit kayong lubot. Burog di ana o giuyog. Pastilan lagi. Sige ako ato. Kabantay. Ha? Sige ako kabantay. Nalipat ko. Oy. Oy, lipat di ko. Kamo, wala unta mo nag-una-una diha. Dapat ako yung gipauna. Dili ka mo. Ay mga minus mo. Ayaw mo. Mga dagko kay mo. Mahuot mo diha. Mahuot mo diha. Mahuot mo diha. Ana ba? Ayaw ba? Overtake kay klaro kay nga way kitaan. Overtake, bira. Oy, balay sa tungayuan. Nanghit ta kay support man sa. Bayar mi ha. Ay. Basta mga tulay gani. Ana siya. Dote na. Ana din no. Tirada ba? Sali mo. Kurbada gwapo kay nga kurbada. Sumunta kay ang dalan pilit-pilit. Kuyawa ato nga. Kuano bitin-bitin kawat man. Saan to siya? Gani kay abti ko ta. Ay, bangag na pod. Kaayo. Ayaw anak ko. Biray ko. Ayaw ko. Bata pa ko kol. Yeah. Oh yeah. Agoy na ay kaparian niya o kulor. Guwapo kaayo ni nga sakyanan. Kay pareha silang kolor. Magdumot gini. Mo na gini panahon nga magdumot mo. Bira na pod. Bira. Uy, bangag. Agoy, bangag. Agay, overtakean man. Tanaw mo ka sa kuwa. Ang gigipisikan ko sa XRM. Kaya na namin sika. Ko, misikan ko ni mo. Sorry ka. Laina po di mo pakurbada. Bika mga kamatadog-tadog mga. Ayaw, na. Mabitaw. Lagot ako ni mo ba? Namuna na naman ako ng tungas, oh.
Wala ni gukod. Ni gukod. Agoy mo kung gukuron kol. Ayaw kol kay bata pa ko kol. Gigukod yung ko sa exercise. Agoy kal. Ayaw kol kay bata pa ko kol. Kalor na ka kol ha. Imo juday kong gisuwayan kol. Imo juday kong gisuwayan kol ha. Gisuwayan juday ko nimo kol ha. Gisuwayan juday ko nimo kol. Karon ka lang ha. Lagot ko nimo ba? Imo di kong gisuwayan ha. Sige, boylo gyud, boylo ha. Boylo ha. Boylo oh, bantay tarungan na imong kinurbadahan, tarungan na, hindi ka magwandog-wandog ha. Yun lang ka ha. Imo day gyud kong sanong, ni break man ka. Ni break man ka. Magwandog-wandog kag magkurbada. Nagtarong ka ha. Dili to mao nga kurbada. Ikaw ang magpa-uberte ka sa kuwahan niya, dili ko magpatudlo ka daanan niya akong ha. Tubil ta. Oh. Matay no, hapit na may magwan bar ba? Gamay na malay bilin sa pultang no. Gamay na lang gid ay tubil sa pultang. Kamu ba ganihan ko lagot niya ba? Agoy na nagpasunsyo. Birahan. Ubirtikan. Ala ka diyo. Katong ilo, lagot katong ilo ba? Mapit na ang espalto. Pati si Raptor of Libertican oh. Duot gyud, walwal gyud. Oh, one bernal lang pero diri pa natama no, daghan pa ni. Bot pa ni balay-balay. Botaning malay balay.